170 hectares may igsoon. Mayong buntag mga igsoon. Naako karon sa Liloan, ni stopover ko kay tungod dunay gamayng diferensya nga ako ang Insta360. Nalimot ko gabi mga igsoon nga wa day ni ma-charge. Ni. So anyway, naman ko'y GoPro. Doon na po ko'y extra nga battery, so okay ra. So here it is. Puyog na po na ko ang motor. Doon ako'y tank bag aron nga kabutangan sa ubang mga gamit nako, drone o guban pa. And then also helmet, nako'y jacket, gloves, and then mga gamit no, kompleto ta. Ako ang eyeglass, and then kini. Anyway, so ang plano karong adlaw mga igsoon, tungod kay sa akong tanaw ang mga tao napulaan naman sa mga project sa Cebu, sa Metro Cebu. Ang atoa karon ay suruyon nato ang tibuok Cebu Island. So unahon sa nato ang lungsod sa Carmen, and then hinahinay ta tuyok sa tibuok Cebu Island. Yung mga igsoon diya sa Carmen, Cebu, dunay daghang nindot kay diya nga daan. Labi na kanang padong silahang mga kabukiran, ato kanang atuon, ilabi na kanang daan padong sa largest zoological park in the Philippines, kanang Cebu Safari nga daan padong sa babaw, ato nang atuon aron nga makakita pod mo sa kanindot sa lugar. All right. Good morning once again mga igsoon. Ilabi na sa akong mga igsoong Sugboanon o mga Bisaya. So again, as I have said, padung kita og north part of Cebu, kining lungsod o municipality of Carmen. Doon na mga nindot kay diha nga mga lugar mga igsoon. Ilabi na kanang padung silang mga kabukiran, murag paraiso. So kuyugi ko karong adlaw mga igsoon
ato ka ng Suruyon. Tara, let's go. Anak kita sa Compostela, Cebu. So after Liloan mga igsoon, Compostela, then abot na rin ta og Danao, and then next ang atong destination sa pagkakaron. But again, ultimately ang ato ang plano yun sa ato ang motovlogging is atong tuyokon ang Cebu, and hopefully by God's grace makalabang na kita sa ubang mga probinsya, labi na sa Negros, Bohol, Leyte, and eventually sa Mindanao. Alright, let's go mga igsoon. Pasensya na kayo ha, kaya wag yun ako ma-charge ang ako ang Insta360. Nindot na to og dunatay laing camera din eh, nga dunay laing point of view. Pwede siyang mo-focus nga ni nato, pwede siyang mo-focus sa kilid, and actually makahatag siya 360 view. Nindot na to apan sige ra sa sunod na pud nato nga motovlog. Ay, nakalingkawas na kita sa kuan, traffic. Nindot ning mo biyahe ta padong gawas sa Metro Cebu tungod kay makalihay ta sa traffic, and then makita na to ang sama sa ingon aning provincial setting. Nindot kayo. Luag ng daan diri mga igsoon, no? 2 lanes na kaniadto. Gipot kito kaniadto. Unya bundok pa jud kayo og sidewalk. Karon luag na nya. Kining mga bus sila binakaron nga doon na daghang mga minibus. Angayan na gyud nga palapdan gamay. Wow! Kaluag sa daan mga igsoon. Approaching the boundary of Danao City, Cebu Province. Woo! By the way mga igsoon, no? Always observe kanang mga school zone. Tanawa ginang nagbantay diha nga traffic. Ug mingon sila og stop kita kay dunay mga bata nga mo cross. Presko kayo ang hangin mga igsoon. Wow. On my right mga igsoon, that is the Camotes Sea. A very calm Camotes Sea today. Mao di kini ang Mitsumi
mga igsoon. Kita ninyo ng mga trabahante nagawas. 24-hour shift na sila diha. Danao is a third class city in the northern part of Cebu. So maunang makita na ito mga igsoon, daghang mga sakyanan, daghang tao tungod kini isa ka syudad. Ano ni ang poblasyon sa Danao City. Daghan nag mga fast food chains. Doon na McDo, Jollibee, Johnny's, Orange Brutus ug uban pa. Daghan pod department store, mga mall. Wow, nindot na ilang Baywalk. Alright. So, padung na kita og Carmen. Mga igsoon, next stop na to ani. Carmen na. Ug mao'y atong destination karong adlaw. I hope na-enjoy ninyo ang ato ang biyahe so far. Maabot ko diri nga part, makahinumdum ko sa Negros mga igsoon tungod kay dunay daghang mga sugarcane. We're still in Danao, no? Doon ay cement factory. By the way mga igsoon, ang ako ding motor Yamaha MT-03. So 321 o 25cc kini siya. Kung city driving mga igsoon, labi na kung kanang mga rush hour, traffic kayo, kargado kitag pirmira o segunda, labi na kung sa city driving mga igsoon, no? Kay kaski siya gasolina. Karon sukad wa pa man jud ako na siya magamit og layo-layo. Last time nga nakaadto kog layo-layo ang Naga, no? City of Naga, gikan kog Mandawi sa amoa. Di man kay siya kaso gasolina. Karon gabi gi full tank na ko ni gikan sa Mandawi hangtod ngani sa Dool Natas Carmen. Ang akong full tank paghihapon, no? Ana kita sa Carmen, in front kaning ilang park, no? In front sa Carmen Municipal Building. Kaniad to mag-anihan ko diri magsuon tungod kay ganahan ko mag-jogging diri ani ilang oval.
So ako ipakita ninyo ilang oval mga zona. Wow. Wow. Pagka-anindot sa tubig. Doon ay mga barko diya Fikson. Kining Carmen Cebu mga igsoon. Aduna kini siya mga kabukiran nga di gid kay ingon nga taas. Kunya anaa diha gibutang nila ang Cebu Safari and Adventure Park. Dito ay. So karon mga igsoon, di gid ta ingon nga mosuod sa Cebu Safari tungod kay aduna naman tay video kaniadto sa suod. Ang ako ang ipakita ninyo ang kanang nindot kay nga daan padong adto aron nga at least ang sa uban nga wa pa makakita masuroy ta mo ngadto nya makita ninyo unsa ka nindot ang daan padong sa Cebu Safari. Alright, let's go. Halaag ta. Woohoo! So makita na ninyo da magso no. Doon ay dako kayong Cebu Safari and Adventure Park. So anata mo left turn. Wow. Alright, let's go. Alright, let's go. Enjoy the ride mga igsoon. Akong i-describe ninyo mga igsoon ha, ang hangin. Lami kayo iginhawa ang hangin mga igsoon tungod sa kabaga sa kahoy. Way pollution, gamay ra ang mga sakyanan nga musud gawas nga ni. And then gamay lang ning daan mga igsoon, gipot. Kining property nga ni sa kilid mga igsoon sa tag-iya na ni sa Cebu Safari, Luwilier ka na tag-iya sa M Luwilier.
na isnakan dia. Oh. Alright, let's go. No, drive with caution nang yun kay doon ay mga kurbadahon. Pandi jud kayo nga sharp jud kayo nga kurbadahon apan smayo ko nang dili magkumpiyansa. Doon na di ay falls nganhi dapita mga igsoon kanang gitawag nga Mangit-ngit Falls. Search lang ninyo sa Google, Mangit-ngit Falls. Durano Eco Farm and Spring Resort. action nagdagom ang langit ng igsoon. Ay, hopefully di mo one. Bahalag mo one. Let's enjoy the ride. Wow. Wow. Mailan na to mga igsoon nga ang mga kahoy nga ni gituyo gini pagtanom kay dunay insakto nga distance gikan sa usa ka punuan hangtod sa laing punuan. Nindot kayo simhoton ang hangin, tamis, presko o mura o misty o mura ka nang gaumog mga igsoon. akong dunggan mga igsoon ni Siyok. Subida mo god. And then kuan siya kanang misty ang hangin. Bugnaw murag anaakas bagyo. Wow, nata.
So mao na kini ang entrance pasod sa Cebu Safari and Adventure Park. Wow, so nice. Boss, thank you. All right. Morning. Unsa gitawag ani? Kani ani? Awil bat na siya, sir. Ah, okay. Wheel bath. Disinfectant na. Ah, disinfectant. All right. Okay. Wheel bath. Wow. $170 hectares may igsoon anhe sa kabukiran sa Carmen, Cebu. Considered as the largest zoological park in the Philippines. Wow. Wow. So nara ila mga sane kaning ilahang mga sakyanan mga igsoon no para sa igmusuod ka safari diha mo sakay. Wow. So sakata sa ilahang parking mga igsoon. Wow. Ito ta sa ilahang. Boss, morning.